nagpangapkap og makahuna-huna na hinuon ko og dili maayo nila dito. Labi na gyud ko rin ug maayo tingali nga dili ko sila pahibawon sa adlaw sa akong pag-uli. Surpresahon ko sila. Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Ganit lang. Pasin ang landlord ni Dini. Tingbay adar ba diyon sa akong obligasyon din Mayong buntag, madam. Miss Rian. Sir Franz. Ikaw. Ino kong gigakos. Miss. Sir Franz, please. Ayaw kong biyain, please. Miss, malihog. Manatang ang rato. Di ba kung sa iyong ikasulti sa imo pagkakos na ko? Kang anayara ko miabot din Apan wala yun kumanin mo. Kaya nakasulti mi, anang usa ka occupant nini imong kiabangan. Nga gingandan og Mike. Nga diriyot ka daay ko nung madisgrasya. Diriyot ka kuno madas makiog sa kinan sa imong pag-off kaniya. Kay naglakaw ka kuno ngawa sa imong kaugalingon. Og maayo na lang kani. Kay timing nga iya kang nakita. Og iya kang nakabig sa daplin. Og siya na naniguro paghato ni mo din sa imong giabangan. Unsa man gyud problema nimo, Sir Franz? Dili ba maingon man ko nimo nga ni ara ko para nimo? Nga andam kong mamati nimo kung aduna ka may problema. Miss Rian, nakita ka ni Mike nga may diretso og gakos na ko sa akong pag-aplis pultahan. Tingaling. Why mali siya itong akong pagakos nimo, Sir Franz? Ang akong gihimo, expression ras akong kalipay nga way daotang nahitabo nimo nga luwas ka. Miss, Kung nag-isip ka na ako nga imong gikala, nga imong suod, kinaaga kanunay sa akong kiliran kung aduna ko'y problema. Wala sab ko magiglain pa nimo. Mao nga ayaw suluha kung unsa may imong problema. Gusto kong matabang nimo. Sama sa sincero mo usab nga pagtabag mo nako, sukad pa ta magkaila. Mao ba, Miss Rian? Pastila, no? Kauwa din na ito'y kalibutan rin nga happy taon man sila siya si Sir Franz. Nagpasalamat yun ko sa Ginoo, Jake. Nga wagid siya mutugot nga mahitabo to ni Sir Franz. Bising ito niya, Miss, ang iyang cupboard mate, no? Ay kung pa siya, si Bako, pastila, kinuha ko. Mabitaw na yung isa sa akong tuyo nga may balik din sa company, Jake. Nga unta, nagkasuod naman good mo sa Sir Franz. Nga uban-ubanan bitaw na siya nimo, di ba? I mean, kana bang dado nimo siya usahay og lingaw-lingaw. Aron bitaw nga naa siya maka-istorya-istorya. Maubi na akong ibuhat sa una, Miss. Pero lahi mo siya. Ang butang ipasabot. Mo diretso mo siya pauli siyang gabangan. Ngunang di gyud ako siya madaw usahay sa barkada. Kung asa may magkatakanta o mag-inom-inom ito usahay. Ayaw lang pod siya tintalaan ng inom-inom nimo uban sa imong mga barkada. Oh, wa man, Miss. Pinalagoy, painit sa dunggan ba? Kanang mainom ta. Sa tiyan gresod, di man sao. Bisa na. Oh, Mangutana ko nimo. Maayo di ay nang mainom? dipindi, Miss. Mag-ayaw mo na sa lawas. Kung maoy imong intensyon sa pag-inom, kanang imong mga barkada, lahi man na. Musugot man lang nagmulangoy sa bino. Ay, di po, Miss, oy. Mulaban baya kanila. Usa baya na sa naka-discourage na ko nimo, Jake. Oh, Kay dili gyud ko ganahan sa tawo nga mainom. na, lisod sa pog. Di ta mo inom, Miss, oy. Matukan niya ta. Tanawa ra. Wag na style sa mga palahubog, pilosopo. Si Miss Rian ba ya? Di ko siya kakumidyahan, oy. Seryoso manggugong nag-isulti nimo? Lagi, Miss. Sorry. Pero,
Kung di na ko mainumis, kung magbinutan na ko, magbinutan ko sa hingpit, okay ka kung mamisita ko ng pagbalik. Depende tingali. Unsay depende. Kung will gid nimo nga magbinuotan ka, nga dili ka na gid mainom. Kay para ramasam na sa imo kaugalingon. Nganong dili? Tinuod ka, miss? Tinuod ka? Promise. Promise, miss. Pakiton tagyog ka nga magbinutan ako. More pa. Hilom, uy. Sayon na kayo ang pag-istorya. Ipakita sa buhat ng imong giingon. Dili kay naglabi ang istorya. Unya, wa sa buhat. Lagi, miss. Promise. Promise. Suroy lagi ka, Jake. Sir Franz. Mihapit mangul si Miss Rhea dito sa trabahoan. Ikan ni mo din, eh. Hapit man ay kuno ka madisgrasya, Sir Franz. Misulti pagid ay si Miss Riani mo, bahin na. Oo, sir. Ni sulti sab siya nga nakarahon na kadi kuno nga mupauli sa inyo. Kinigid si Miss Rian. Sir Franz, niyara ko ha. Ayaw kay ikaw pagsulti ko na nakay patabangan. Jake. Itaw, Sir Franz. Seryoso bitaw ko. Salamat, Jake. Padayon na lang ng imong pagkabuutan. Kaya ang tanan na to, nga nahimo nga mayo. Doon na sabgay mayo nga linugdangan sa maabot. Di man ka na. Abi ni mo, Jake. Mahal gyud kay nako nga akong pamilya. Si Corina nga akong asawa. Uban sa mundo ka mga anak nga si Dudut ug Miles. Hinungdan nga buhaton gid ako ang tanan kutob sa akong makaya para nila. Bisan pag masakripisyo ang tanan nako. Oh, Sir Franz. Maunay labing tinuod, Jake. Tingali. May huna-huna ang akong asawa o mga anak. Nga okay ako kung malayo nila nining akong pagpanarbaho. Pero walang sila masayod. Nasukad sa akong pagbiya nila. Hangtod ron. Nagdugo ang akong kasing-kasing sa kipati na akong kamingaw nila. Umiagas ang luha sa ima mata. Sorry. Abin mo, Sir Franz. Swerte ka sa iyong pamilya. Swerte kayo, imong asawa nga nakabanan mo. Ingon man ang imong mga anak. Swerte ka sila nga nagkamahal usaman mo. Nga mangginunaon kayo. Nga na mag-antos para lang nila. Dili sa manako. Nga kung amahan mismo. Mo'y miguba sa mayon ta na mong kaumaon. Nga malagsuon. Jake. Diha pa usap niya, dihang gibiyaan ko sa kong amahan, sir. Gagmay pang ako may suon, dihang nailo sila sa amahan. Miuban si Papa og laing babae nga mo'y iyagipuli sa among inahan. Kanino tungta? Kung sama pa kanimo ang akong amahan. Kung ikapunta ang nahimo na akong amahan. Jake. Lola? Patawag man nimo? Ngano daila? Mahinungdanon ming pakigsultihan si mama ninyo, Corina. Ha? Unsa man lak? Corina, ni ana sila si Dudut ug Miles. Mayong pagbuminaw May sa Lex mahinungdanon Pino. ka man kahang isulti nila. Yung ano, di mo? Ano di mo isulti naman ni Miles?
Itaw, ma. Di kulbaan maya ko. Noon sa mga ma. Numihilak man ka, ma. Oh, naunsa ka, ma. Niya na silang dapit ni Corina dong grige. Miabot na ta. Kapit, dili na gyud mausap ang imong unahuna dong. Nakigsulti jud kang Corina, ane? Bahala na, Piyot. Bahala na. Dong! Bong choy la, di ko rin kong koy la, ang buchiki, o ang baki. Pumuchichang, chiki, di ko tungkong kochang. Di mo kutala, ang buchiki, chiki. Uy, hala. Mura kasakyan ang itong migugregi ni Francine ang miagis ko tukot. Kaya di ko mahimong masayop. Sige to, gusto. Sige to. Walang driver to, siya piyot yun. Pas, piyot, pas. Kaya bisado siya piyot, di mo nga, nagbalik niya. May silugatan siya mo. Hulbot! Ay, hulbot naman. Bulot! Yay! Ana na ako paking ilaw no product mo punuan sa mangga dong ha. Ada bat ilaw dia dapin ining dalan aron really mainitan kining auto dong. Wala man tubag. Lugar rin ako dong ha. Ni ana ta dong. Kanaog, uban ko. Usalang ka to? Uban ang taka daw? Ka makadungog sa kong gisulti, uban ko. Dili, mahimog, di lang ko nimo pabanon dito sa ilang Corina, dong. Di nilang ko sa auto, makapaabot ni mo ba? Okay sa may padadon ni mo ang grocery, nga itong na. Ako? Sa mapalagutan ko ni mo. Kanaog na, ugdad ka ng grocery. Yes! Uy, wala. Yes! Siyok na, nagadalagan pa yung mga nina to, dong. Shit! Usalan man din dong. Marites sa manitawana. Kamatsikon bil ko anak niyang magamarites gina siyang manganit sa tilang Corina. Usaw na nila to dong. Naunsa ka man, Corina, nga. Mihila ka ng mangguninuon dihang maayo. Nagpaabot ni Musdudot ug Miles kung unsay imong isulti nila. Ano, di ka ma? Noon di ka? Naunsa man ka mo? Sulti, ba? Naunsa di ka? Ma! Ay, Corina, asa man ka? Noon sa man to si Asa man ka? Noon sa man to siya. Ay, ambot ining inahan ninyo. Apaso na ko sa mama la. Dinhi ka lang, Miles. Ako ray mo apas niya. Oh, Upan ko la! Diha ka lang. sis, ubat pa siya eh. Naunsa man to sa mama kuya? Naunsa to sa mama? Ambot. Ano to siya? At tuon ako sa mama. Oh, tanawa na gini siya oh. Uy! Ginan nga na sa lola nga diri na siya. Miles! Okay, mamati da. Miles! Noon siya man ni si mama, eh. Noon siya man ni siya, eh. Maglibog man lang taon da. Makuyawar naman tayo noon. Kung nga to siya. Mag-unsa din mo din hepyot, sir. Nagrigay. Agto mo silang Corina, no? Konsort ka ni... Bullshit. Sa pedari mo, Pyot. Kining... Kwan... Kaya sa maday problema ni mo, shit. Ang problema na ko, ay, dagan-dagan, ay. Palagi ko'y kwarta, nawa pa dyan ko'y uyab. Nga naman, sir. Dong Rigiday. Imo kong tabangan nga makauyab. Shit.
Ihatag na niya ang usa ka plastic nga grocery apyot. Aron makauli na siya. Ay, salamat kayo. Salamat kayo. Pasalamat urong siya. Wala ganin ako pa ikahatag. Kailan magkang dungregi gwapo, mistiso, macho, nga ihatag na ko ang danong plastic. Mga pasalamat ko daan. Ambi na piyat. Dong Grege? Unsa ba? Huwag ka maganungus gisulti. Ihatag na niya aron makauli na siya sa ila. Ubanan tamo siya ng kurina, sir. Dong. Yato tamo dito. Tao sa kabapyot. Kawa pa marani mo naghihatag niya. Mamusil ba kung lagot ko tao? Ihatag na niya! Ari, kumpiyat. Dungregi, salamat sa grasya. Sige, padayon na siya. Kang kamot nga nagadawat sa plastic nga grocery Don Grege. Oy, puro robot na ito ng Corina. So, Magtanagot. sala naman kinidawang. Wala naman tayo dala para nilang Corina. Nasikwit naman itong isyo. Oy, makapadayon pa kita. Ha? Don Grege? Asa naman to sila si Mama o Lola, kuya? Kita bitaw ka nga dito sila padungo, dito. Utang na po dyan siya, eh. Nga nagkit ka dito si Mama, kuya. Anong nagsige man to siya gilak? Sikig balik. Sabay kalibutan ako. May gisulti na siya. Mawaman. Ayo ka lang. Hala. Hala. Wait, tao Si Nayapyot. Sir, Niyas Nayapyot, kuya. uy, usalan. Noon sa dahi ka na emails nga nagahilat ka man. Wa Nayapyot, uy. Wala. Hindi nagahila ka. Ingon anak na dahi ka mo karura. Nalagi ka na rin, oy. Ikaw rang usanoy. Si Tito Greg di ay. Bitaw, noy. Kakadit ka. Salan, hay mo dit mama ninyo ug ang inyong lola tansang. Mamisita kang Lola Nayapyot. Ha? Butangi. Simbako kang. Ang sila ito yun, mo, noy. May tanadakal ng Jonis. Nato, kukuhan kining, wala mas mama ninyo ug lola ninyo, no? At di ikipatang si Dong Greg ng kwarta para ninyo balon sa eskwelahan ba? Ug para po load sa inyong mga cellphone. Awa. Tag sa kalibo mo duha. Hala! Tagsa kalibo? Ay gituman na lang ako ang imong gingundong Grege. Oy, wala na lang kumultanan nilang HS Corina. Unya, diretso na kong hatag ag 2,000. Tag sa kalibo silang dudot og si Miles. Og gingat po na ko nga ipaun yun dig pirmi ang ilang mga cellphone kay mutawag ka matagkaroon og unya. Dong! Salat mo kini, murag wala mo sa makadungog. Murag wala mo sa siyang una-una. Uy, layo mo kayong panglantaw. Uy, Grege! Uy, luminaw ka na ako, dong! Naminaw ko. Dahil nasa kong tagawa. Oo, dong. Sorry. Kadang imo kunahon na nga mo pauli sa France. Okay ba na? Kay taon-taon na mo ka nga narabaho din sa Cebu. Kinahanglan sa bilan mo. O dili kini mo. Para sa iyong pamilya. Sa imong asawa o mga anak. Kay sukad, wa pa magkapauli dito, di ba? Oh, Jake. Inuntang bakasyon ba, sir? Bisan kaniyot lang gud. Nga magapagmusta ka nila dito. Urusan na ilang kimtang. Pero, usa man gyud imong una Sir Franz. Gusto gyud kong mauli sa amo, Jake. Bisan o kadiyot lang. Tungod sa humili bitaw sa kapari itong nakasimba ko itong miaging adlaw nga gikan ko sa trabaho. Ang mga panahon ko nuso sa kaamahan o inahan nga nalayo sa pamilya. Labi na si mong anak. Dili gyud ko no kauli pa ng kwarta. Bisan unsa pa kini kadako o bisan sa unsa pang butang. Labi na gyud ko no sa mga higayon nga gikinahanglan ng tata nila. Apan,
wa ta niya nang higayon na. Oh, tinuod gina, Sir Franz. Pero nagduha-duha sab ko. Kay basin kung makauli ko sa amo. O tingaling, makauna-una o makadesisyon kung dili na mubalik pa din sa Cebu. Oh, ha? Unsag yung kayo maayo, Jake? Kung ako imong putanoon, Sir Franz, sa imo lang tingali nga, makaluna ka o makadesidir ka, di na balik din di ko makatubag ni mana. Kay imuha man na. Pero makaayo gina mo, Sir Franz. Ninyo, nga usa ka pamilya. Nga magkayo sa bitaw mo. Pero ikaw magid mao'y nahibaw sa imong kaugalingon good. Mayong pagbuminaw Kini sa ba? Lex Pino. Nabaho ka din sa Cebu, tungod og para sa iyong pamilya. Labi na yun sa pagpa-eskwela nimo sa imong mga anak. Kung tuwa ka na dito, kung makadesisyon kang di na balik din maapektuhan ang imong panginahanglan. Pero kung may klaro ka na tingaling paginabuhian dito, nga magkasapal sa imong panginahanglan, okay kayo. Pero kung dili, uso may dangatan sa pag-eskwela sa imong mga anak. Diba? Maunay, nakalibog og nakapaduha-duhan ako, Jake. Anang bahin na, Sir Franz? Imuhan na gina. Usa pa, nakuha ba kayo ka og panlantaw o damgo para sa imong mga anak? Balansihan ang tingali, Sir Franz. O kung bahin mo, istoryahin na ninyo si mong usawa. Mas bahin ang magasulti mo bahin na. Aron, kamog yung duha ang modesisyon kung usagi maayo para ninyo o sa inyong mga anak. Tungod sa among pagsulti ni Jake, sa iyong pagpamati na ko bahin sa kong problema. Gibati kong naluwag-luwagan ang kahawang sa kong kaugalingon. Lahi agad kong may kasultian ka kung unsay tinuod mong gibati. Pero, huwag na makawa sa tinguha na kong amuli sa amo. Pero kinahanglan nga dili na ko ikompromiso ang pag-eskwela o kaugmaon nila ni Dudut ug Miles. O gusto si Jake. Kinahanglan tuod nga istoryahan na mo kini ni Corina. Pero masabutan na mo kung unsagi angay og maayo para namo. Magsige ka lang og hilak. O sa madili ka lang musulti. Ha? Abinin mo, Corina. Nagduda na yun ko nimo, ha? Nagduda na yun ko nimo. Matansyang. Bisan unsaon na ko guna-huna. Bisan unsaon na kong sabot ning gipakita nimo mga lihok ron. Lain gyud ang akong huna-huna nimo. Ano dali ka man musulti kung unsay problema? Imo kong inahan. Usa man, wa kay saling nako. Ay, abot na mo ko rin. Di man iha. Dili lang kay ako maoy nagduda ni mong naunsa ka. Lakip baya sila si Dudut o Miles. Lain ang ilang tanaw ni mo. O saman, gusto kang kamo si Pansing mo'y magsultibahin na ng imong problema kung unsa na. Ha, Corina? Tabag ako. Gusto ka ba nga kamoy mag-istorya si Pansing? Labot, ana. Dili, Matansyang. Dili, ma. Dili. Ay, ginoo ko. Ay, sa imong paglingo-lingo o pagbako, nagduda na hinuon kung may daotang nahitabo. May daotan bang nahitabo ni mo? Nga dili mo buot nga masayra ni Pransing nga imong bana. Aduna ba? Tubag ako! Duna ba? Nakasa ka ba ni Pransing? Ma. Diyos ko. Ginoo ko. Gusto ba ko? Ha? Gusto ba ko, Corina? Nanloko ko
gisulti si mama ko rin na to. Hindi nga, gipatawagtan nilang lulatan siyang kay may sulti ko na siya na to. Pero wati ay. Ambot lagi yan ang mama malsoy. Hindi siya masulti. Noon sa siya. Kung noon siya yung sakit. Mabalakag. Makuyawalay noon ta. Mawuri ta. Ato kang tawagan si Papa Francine, kuya. Ha? Atong paibawon ba? Atong sultihan nga may sakit si mama ko rin. Manyak may bawa si Papa. Maproblema po to. Maguol. Oh? Maraban na kingon ni atong mama o gilula sa pag pang milaga si Papa paingon dito sa Cebu. Nga, dili na to hatag ang problema ag suliran o kagol si Papa. Ay, Da, o bitaw no. Sige bitaw kabalik ana sulti no. Gani, Bitaw. Pero si mama, mayo manggod nga may baw si Papa ba aron matambalan kung unsay sakit ni mama. oh, bitaw no? Pero mangutana sa akong lulatan siyang, oy. Ate sa sing bay na na. Kay, basig, kasukan ka mama. Hala, may nanawag sa kong cellphone kuya. Hala, basig si Tito Grigi na malis. Basig, mangutana na siya bayan sa kwartang yung gihatag ni Noy Apyut na to. Bitaw no. Hain ko no be. Ano naman? Ano naman? Kisabi na ko, ako? O ako? Hala, Hala, sabi, si Tito Grigi? dungan lagi ta. Sabay-sabayan naman di ka. Si Papa Francine man yung itawag. Putangi, unsa, si Papa, tubaga, tubaga. Ay, ako siyang sultihan kuya. Bahay ni mama ko rin. Ha? Ay, ayaw sa, Unsaon man ako. tubaga lang. Pero ay lang sa sulti, manangid lang sa tang lulatan siyang. Ikaw lang to pagdi. Siyo, tubaga mo kay basig, may buong na si Papa nga dugay, mitubag, dugay ta mitubag, tubaga na yun. Kuya, sudoy. Masing makasulti ko ba yung mama? Tubaga lagi, pero ay lalaki sa sulti ba yung mama? Akin siya marong cellphone Ah. ang mitingog dadat. Putangi. Hala kuya si Lula. Ha? Kinsa nang metawag. Nga wa man tubagan ni mo, Miles. Miles, Lola. Aw, si Papa Lula. Ha? Si Papa ninyo Francine? Hola. Oh, Ay, Tubaga. tubaga na, Miles. Tubaga. Pero ayaw sulti bisan unsa bahing mama ninyo, ha? Hala, tubaga. ikaw lang la. Lola, Tubaga! tubaga na, Miles. Malain na si Papa nga uday ni mo tubagan. Mapaw na Lola. Tubaga na, Miles. I-loudspeaker lang. Sige na lang, uy. Burak. Hello? Pa Francine? Hello, Miles. Naunsa man kang kadugay ba na imong mitubag? Kuan man gud pa? Francine, kumusta naman ka diha sa Cebu? Hello, Miles. Si Matansyang to? Opa. Kinsa may kauban mo diha? Na si mama ni mo Corina? Bias si Kuya Dudut pa. Kamerang tulo si Lula. Nara pa. Mao ba? Kain man day si mama ninyo. Ganihar ko nagsigig kontak niya pero dili gini magkontak. Kain man day si mama ninyo, Miles. Dudot. Ha? Oh, kuan pa. Hello, napa mo diha, Miles? Dudot? Ako'y tubag, Miles, be. Ako. Darala o. Hello, Francine. Si mama mo Tansyang. Hello, ma. Kumusta naman mo diha? Kuan, okay rami diri, Francine. Gusto unta na akong ikasulti si Corina, ma. Ihatag palihog niya ang cellphone. Kuan kining. Wa ra ba diri ko rin sing. May gilakaw. Ha? May gilakaw? Asa man? Kuan kining nangumpra para sa tindahan. Nangumpra di ay? Ay, oo, nga naman day unta. May tuyo ka. Sulti lang kog unsa kay ako ra siyang sultihan inig uli niya. Nagsabot naman good unta may mga dili ipa-off ang iyang cellphone. Ganihar ko nagsigig kontak niya. Dili siya matawagan.
O nga, namasin ko nga makontak pa ang cellphone ni Dudot ug Miles. Ang kang Dudot, dili. May gani kaya nakontak na ko ning numero ni Miles. Mao ba? Iingon lang ko Corina ma nga mutawag ko niya karong gabi. Sige. Akong ingnon. Mauli, Francine. Salamat kayo, Matansyang. Salamat, Od, kay nanawag ka. Okay rin mo diha, ma? Si Corina, si Dudot ug Miles. Ay, okay ra gyud, Sing. Ay, salamat ang Ginoo. Kay okay rin mo diha. Ang pag-eskwela ni Dudot ug Miles, unsa man ma okay ra? Ay, kadiyot ha. Ay, Miles, Dudot, kabati mo. Nangutanas pa ninyo ba sa inyong pag-eskwela? Nakadungog sila sa imong tingog, Francine, kay gipakusgan man ni Miles ang iyang cellphone. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Dudot, Miles, mga anak, naminaw mo? Minaw ba? Francine? Naminaw mi pa? Kumusta ang inyong pag-eskwela, ha? Okay raman pa? Okay ra gyud pa, Francine. Ang ako lang kay gimingaw na kay kunimo pa. Sige lang, Dudot, Miles. Kung itugot lang sa Ginoo, pagkita na tanin niyo pohon. Unsay buot nimong ipasabot, Francine? Mauli ka pa? Mauli gid ay ka pa. Kanusaman pa. Ayo. Ala. Oy, si Greg. Hala, si Tito Greggy, kuya. Si Tito Greg itoon. Dudot, Miles, Matansyang, tinuod bang naa si Greggy? Palihog, ihatag niya ang cellphone, kay magkisulti ko niya. Ha? Tito Greggy, nanawag si Papa Francine sa akong cellphone. Makiksulti ko no siya nimo. Shit. Timing nga nalawag si Greggy ni Miles. Huwag makiksulti siya na ako. At nakadungog ka dong? Nagkigsulti ko ni mo Francine sa cellphone. Oy! Damit. Saan mo na ko siya sa pagpakiksulti? Tito, si Papa Francine, makiksulti nimo. Ya? Wala ka dong. Niyas Miles nagapaingon din niya nagadalag cellphone. Hello, Miles. Hello, Day. Si Tito Greggy ni mo, makiksulti ko. Hello, Sing. Francine, si Greggy ni. Greggy, maayo kay timing nasuroy ka diha sa amo. Oo, Sing. Timing yun. May duwa ko nila ni Dudot ug Miles. Buot ko nga mga musta nila personally, bahin sa ilang pag-eskwela. Kay tungkol sa itong kasuod, kipakasama ko naman yun sila nga ako sang mga anak. Mao ba? Salamat yung kayo ni mo, Greg. Dako gyud kayo ang akong pasalamat sa Ginoo nga nahimo ko ikaw higala. Alang nako, Greggy. Blessing ka, dili lang nako. Sa ako usab nga pamilya. Ikaw gyud, Francine. Mao ka na labing tinuod, Greggy. Og sayod ko. Tuod sa imong kaayo. Sa tanan mong nahimo, dili lang nako. Og sa akong pamilya. Dili gid mahubit sa pulong ang akong pagpasalamat nimo. Sing. Sultihin lang ko, Greg, kung unsay akong buhaton aron nga makabayad ko sa imong kaayo nga rin ako. O sa akong pamilya. Mahimo ba, Sing? Dili ko gusto nga mamati, anak. Sayod ka nga kinasingkasing ka lang akong pagtamod sa itong paligikala. O kay kinasingkasing, wag yung kung magpaabot og paos kikani mo. Kay kalipay na ko, Francine, ang imong kalipay. Nauwaw na kay ko nimo, Greggy. Sobrang nagkaayo ang imong gibuhat nga kaayo nga rin ako. O sa akong pamilya. Mahimo ba, Sing, nga di na ta magsulti pa bahin, anak? Ha? Di pa sila si Dudot ug Miles. Sa tanaw na ko, marag gusto ka pa nilang ikasulti.
Kuan, mangutan na lang ko ni mo, Greg. Kung miabot na ba si Corina, gikang nangumpra. Miles, Dodot. Nagitas papa ni mo Francing ni mama ni mo Corina. Sing, balik na ko ni Miles ang cellphone, ha? Unsa? Naa si Gregi sa bay, matan siya? O kung sa iyang tuyo? Sa todo sa imong sinultihan, Corina. Akong nasabot nga may kalagot kang Gregi. Matan siyang... Gusto ko, dili ba? Ma... O pagasabton ko ba nga may kalabutan si Gregi sa imong paghilak? Ha, Corina? Gusto ko sa akong gisulti, dili ba? Tubag ako, Corina. Tubag ako! Oh, Diyos ko. Ginoo ko. Ginoo ko! Matansyang! Ma! Tabang mo! Naguyapan si Matansyang! Tabang mo! Ma! Gimingaw na kayo kong Papa Francing, Tito. Mayo untak tinad-unto niya yung gingon na to. Nga muulit siya din sa amo. Mo na gisulti ni papa ninyo Francing, Miles? O, Tito. Mo, Jud. Manay yung sulti, Tito. Nay, sila man si Miles ang nakasulti. Oh, shit. Miles, tinood ba ni? Kanusa mo ulit papa ninyo Francing din, eh? Amo tato, Tito. Ngura magwa pa may klaro. Damn it. Dirot! Miles! Dirot! Miles! Ngano na i-shoot? Nandiyan na ka, no-shoot. Sinula yung tagsyan! Gitabang sa mga taga-barangay o gidapin o sa lungsod o ban ni mama ninyo Corina kay gatake siya! Unsa? Unsa? Ayaw pag binuhan na siya, sinod ka. Sinatake si Lola. Ulag eh! Ay, gano'n ba tao yung mabinuha ang magdudugay? Kamati ka na ron, kamati ka ron, ha? May naroon ang ambulansya sa barangay, kaya gisakyan niya, pwede sa ospital. Si Lola Tansyan. Apiot, ibaki na ng auto. Bato ta sa ospital. Tito, si Lola. Dali mo, Miles. Dudot. Sundo na to ang ambulansya sa barangay nga gikargahan nila ni Lola ninyo. Huwag yung man ni mama ni mo. Tara, pagdali mo. O, Tito. Pwede ka mauban, Dugrige, ha? Dinig ka lang, Isyot. Ay napaguban. Kaya dili ka magkatabang nga maluwas ng tansyang. Kumuban ka na mo. May pagmutabang ka sa pagpanghipos niya silang bay. Paspas mo, Miles. Dudot. Oo, Tito. Kakay, huwag ko po ba na? Mura may noong kong tiloniro ini si Teplado nga ni kumar sa drama, masalida, tingipos ta. Kuyawan, Dugrige, ha? Mura na may katungod. O sa mga ibot ni ay. Ha! Hibawaan mo, di ba? Hibawaan mo doon yan, eh? Ma! Matansyang! Mautang buot, ma! Ayaw kong biya, ma! Ay, palihog na ko rin, be. Inuman na ito ka. Kaya mag-install mo ka sa pagkatiban sa mga medic si mama ni mo Tansiyang. Siya pa nagpaingot sa hospital. Palihog na inuman. Si Lola Tansyan, Tito. Si Lola Tansyan. Relax lang, Miles. Nagpaingo na sa ospital ka ng ambulansya sa barangay nga itong gisunod. Lola Tansyan. Hilap na diya, Miles. Hilap na pa, sabaan mo, eh. Dudot. Maluoy ka na mo, Tito. Tabangi si Lola. Tansyan. Ipasalig na ko ninyo, Dudot, Miles. Mugasto ko bisig pila. Maluwas lang si Lola ninyo, Tansyang. Naunsa man ko. Muraglain man kong paminaw. Kalit man akong gikulbaan.
Murag lahi ikin eh. Maura ba niya sa una-una sila dito sa amo? Unsay buot ipasabot ini. Tayong pagbuminaw sa Lex May dautan Pinoy. kahang nahitabo dito. Diyos ko, ayaw taon maluwi ka. Ayaw yung taon, Diyos ko.